Nagaingon diri, ako ang natuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlong niya ang tanang kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga na mamunga aron kini mahidlo ug mamungang daghan. Nahidlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili makabunga gawas kung magpabilin kamo kanako sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungang daghan kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini o itambong sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako, ug ang akong mga pulong magpabilin kaniyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamunga daghan, kapasidonggan ang akong amahan ug sa ingon ni ini kamo mahimo akong tinud-an. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan, nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung matumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma sa mga akong natuman sa mga sugo sa akong amahan o nagpabilin sa iyang gugma. Kisultian ko kamo ni ini aron batunan ninyo ang akong kalipay ug mahigpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo sa mga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyahang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo ang akong mga higala kung buhaton ninyo ang sugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon ang mga sulugoon. Kaya akong sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko kamo nga ako mga higala kay gisultian ko kuman kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpilit kanako, ako ang nagpili o nagtudlo kaninyo aron kamong manglakaw o mamunga o bunga nga mamulungtad busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang sugo ko kaninyo paghigugmaay kamo. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinundumi nga ako unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon uta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niini kalibutan ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong gisulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kung wala pa ako muanhi o musulti kanila. Apan karon dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kung wala ko pabuhata ang mga milagro biya kanila nga masukad wala pa gayon nakahimo. Apan nakaroon nakakita sila sa akong nabuhat o nasilag sila ug sa akong amahan. Hinuon kinahanglan nga mahitabo kini aron matuman ang sulat sa ilang balaod nga nagaingon gikasilagan nila nga akong bisag walay hinungdan. Moani ang matatabang nga mao ang espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako kaya kamo uban kanako sukad pa sa sinugdan. Magampo ta. Among langit ng amahan, salamat Ginoo sa kabuntagon, salamat Ginoo sa kusog na makaanhimi diri sa imong balay tigumanan na makasimba kami
ya sa imuha kuyog ang among kaigsuunan sa pagtuo Ginoo. Lord, nagaampo kami na imong may giyahan, imong may tagaan kasing-kasing na anda magpatudlo, antang maminaw sa imuhang pulong, anda magpaubos Ginoo. So, unsa man imong mensahe karon na imong gihatag karon Ginoo. Lord, ang among panahon, among oras, ang gihatag kanimo, ikaw walang mahimaya, ikaw ang pasindugan sa tanan, mga kami sa protection Ginoo, na wala ko yung mga maka-hindrance ka na mo Ginoo, mga distraction Ginoo Lord, na mawala ang mong focus sa pagpaminaw sa imong pulong karon kabuntagon Ginoo Lord. Lord, ikaw ay mga sentro sa among panibakon, sa mensahe karon, ikaw ang madunggan, ikaw ang makita, ikaw ang mapasidukan sa tanan o kinitanan, ang ipangayog pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Alihog maglingkod. Sige, ato ang mensahe karon. Nag-title o Pabilin Diha kang Jesus. Sa ato nabasa, gibalik-balik man ang word na pabilin. Kung sa English pa ana, remain na, or sa laing version, abide. So sa English ana, abide in Christ. Abiding in Christ na, or magpabilin diha kang Kristo Jesus. Kisay nakabalo o kwan, snorkel, or kisay nakasulay o diving. Kisay tiglangoy diri, or nakadive na, or mga langoy-langoy. Sige, hilig mo magliyog dagat, di ba? Kanang mag-diving is, kabulan mo talang diving na mo, salog mo sila sa ilalog sa dagat, o may mo na nailalog ng ginhawa, na mga 5 minuto, napas dagat, islalog sa dagat, baka atong mailan anak, sige ang mga, itawag atong mga badyaw, di ba? Kung sila taas, gusto sila ginhawa sa ilalong sa dagat. Diba? Makaimang mo yung matata, maglakaw sila sa ilalong sa dagat. So sa ato apod, sa mga diving, sa mga divers, sa scuba divers, itawag nila mga scuba divers, para makadugay sila sa ilalong sa dagat, nasa usa ka equipment o nagamit or gamiton na sa ilalong sa dagat. Una yung magdala sila ng oxygen. Diba? Magdala sila ng tangke nila, silang likod para pundo sila sa ilalong sa dagat para ilahag ang tawon ng mga isda o mga corals. So muna ilahag, kailangan sila magdala ng oxygen na makaginawa sila sa ilalong sa dagat. So muna, ang importante kung mag-scuba dive ka is katoy mo oxygen, di ba? Ang imong ginhawa, ang imong hangin na imong iginhawa sa ilalong sa dagat. Sa ato po diri, ang supply nato sa atong ginhawa, di ba, kailangan nato ta ginhawa. Pero lahi nato sa ilalong sa dagat, kay wala ko ito ginhawa ito sa ilalong sa dagat, so magdala kang oxygen. Pero sa ato atong sa taas, sa yuta, sa gawa sa dagat, naman tayo libreng hangin. Pero ang supply nato nagikan sa asaman. Ang supply nato karon is gikan sa atong Ginoong Hesus. Diba? Kung sa ilalong sa dagat magbase ka kung dapat konektado ka sa oxygen na imong iginhawa. Sa biblical pa or sa biblical terminology, muna ang word na magpabilin. Ang the word abide sa ako English pa, ang pabilin ana is abide. Muna yung magpasabot na dapat konektado ka sa usa ka butang. So sa mga scuba divers, konektado sila sa oxygen para makaginhawa sa ilalong sa dagat. Sa atong pagkakristohanon, dapat konektado ta sa nagahatag og hangin sa ato ang lawas, nagahatag og kinabuhi sa ato ang kinabuhi, sa ato ang physical na lawas. So kinsa na
Dapat connected ta or dapat magpabilin tang konektado sa nagahatag o kinhawa, sa nagahatag o kinabuhi. Mao ang atong Ginoong Hesus. So sa atong libro karon sa Juan, sa Gospel of John, is kabalong na ang author ani si usa sa apostles ni Jesus Christ, si John the Beloved. Muna itong kulog ni Jesus taga mo muhawak gamay si Jesus para makampo. Muna ang mga close na grupo ni Jesus maliban sa 12 disciples na siya itulong kabuot na dapat ihang sige kuyugon. Muna si Peter, John, si James. Muna sila ang tulo. So kanina text sa itong chapter, padulungan niya itong dakpon si Jesus. Sa after 3 chapter or 2 chapter, pagka chapter 18, dahil nagidakop si Jesus. So kanina iyahang nas 15, muna ang mga 15 to 16, 17, muna ang mga huling mga istorya o mga pagtulungan ni Jesus sa iyahang mga apostles, ang mga disipulo. Padulungan na sa iyahang dakpon siya, ilansa sa cross, kung iyahang panahon ni abot na. So muna yung mga tulong ka chapter na panahon before siya dakpon. So karon sa iyahang pagkisulti sa iyahang mga disipulo, iyang gianda ang iyahang mga disipulo sa mga umaabot sa mga 24 hours na before dakpon si Jesus. Muna iyang gi-prepare ang iyang mga disipulo sa panahon sa pag-atubang sa persecution o pagsulay na ilang mabaton o ilang makamkam na dapat sila magpabilin na konektado ni Jesus, na pagpadayon sila pagsalig diha kaniya o magtuo sila o dapat ilang focus is katong mission na gihatag ni Jesus kanila. Bisag nagpadayon sila or bisag nagatubang sila pagsulay, persecution, mga problema, ang gigingon ni ang process na ipakita ni Jesus sa ilahang atubang anang ilahang problema o ilahang pagsulay is kanang kalipay. Bahalag na ay kalisod, pagsulay, ang ipakita ni Jesus na karakter na dapat doon anaa sa usa ka disipulo, usa ka matutuo ni Jesus is adunay ra gyapon kalipay kung magpabilin diha ni Jesus. Magpabilin na konektado ni Jesus. So muna atong makita sa atong teksto karon na dapat ato ang suhiron na doon natay intimate na personal na relasyon niya sa Ginoo para padayon ta magpabilin ni Kristo ug aduna tay kalipay na iyang ipakita diya sa ato ang teksto karon. Para aduna tay kalipay, dapat giingon ni Jesus dapat magpabilin tang konektado diha sa iyaha. Muna ang iyahang ibalik-balik sa atong teksto karon, diba? Kung inyong iapon kapila gibalik ang pabilin kamo kanako, pabilin kamo kanako. Yang ibalik-balik na diri sa atong teksto karon. Dili ta pareha sa dili pareha sa tong akong ingon ganiha na sa scuba diver sa ilalim sa dagat, dili po ni atong sa apostles na hapit na sila magatubang o grabe kayong trials after sa kamatayon, sa paglubong o sa pag-resurrect ni Kristo. Dira naman ito manabot itong mga kalisod sa mga apostles. If kita mao ang followers ni Christ, kung kita magtutuo, sumusunod ta ni Kristo, at adunay do tayo mga problema, adunay do tayo mga pagsulay at tubangon. Dili ra katong sa apostles na ilahang ngagian, but kanunay sa ato ang pagkakristuhanon,
aduna gutay kalisod, aduna gutay pagsulay na dapat nato bangon sa ato ang pagkakristohanon sa kinabuhi. So karon sa ato ang pagpabilin diha kang Kristo, na ako'y tulo ka relasyon na maapektuhan sa ato ang pagpabilin diha ni Kristo. So naay tulo ka relasyon na maapektuhan sa pagpabilin ta diha ni Kristo. Ang unang relasyon na maapektuhan diha sa pagpabilin ta ni Kristo, no kini ang atong relasyon diha sa Ginoo. So muna ang unang relasyon na maka-impact sa ato ang pag-abay diha ni Kristo Jesus. Sa ato ang word dira na magpabilin, nagibalik-balik dira. So kung mag-study mo sa pulong sa Ginoo, kung makabantay mo na nagibalik-balik na pulong diha na word, nagpasabot na importante kayo na nabutang na dili na to dapat isalikwera sa pagtuon. Kung mag-study mo sa pulong sa Ginoo, kung nagibalik-balik na word, inumdumina ninyo kay muna po usahay ang punto sa iyahang sa usa ka chapter sa iyahang sa book, muna ang timailhan na muna ang punto sa usa ka teksto, kung ibalik-balik na word. So kaniya atong word na magpabilin, kung saan na magpabilin kung dili ta konektado sa usa ka butang, diba? Ngayon mo na magpabilin, asa mga magpabilin? Diba? Kung sa inyo habang sa ato bang termino, magpabilin sa usa kundi sa balay. Diba? Dapat naagay isumpay, dili ka magpabilin. Asa mang kung ngayon na ka magpabilin ko, kung mutana mo na imong kauban, asa mga magpabilin? So sa word na magpabilin, dapat na-attach. So sa ato magpabilin ta diha sa ato ang relasyon sa Ginoo. So ang whole book sa John, the book of John, kung mutana mo na ako, unsay punto sa tanang sa libro ni Juan at dire pastor. Ang punto sa libro ni Juan, makita nato sa kapitulo 20, versikulo 31. Nadira nganong gisulat ni Juan na libro. Yang ingon dre, apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo ug kinabuhi diha sa iyang ngalan. Sumuni ang punto ni Juan ngano iyang gisulat ni na gospel. Mao na dapat mutuo ta nga si Jesus mao ang Mesiyas. So sa pinaagi sa atong pagtuo makabaton kita o kinabuhi walay katapusan. So muna ang punto ni Jesus na dapat konektado ta, dapat magpabilin ta konektado diha ni Jesus kay siya ang Mesiyas ug siya ang makahatag nato o kinabuhi walay katapusan. Kinaagi sa pagtuo o pagsalig nato sa iyaha. O sa atong pagpabilin, dapat ni i-nourish or sa ito patambukon or patubuon ang atong relasyon diya sa Ginoo. So pinaagi ani ang atong relasyon diya sa Ginoo nagabase sa atong gingon, di ba? Si Jesus ang gisulat ni Juan kay para mutuo ta na si Jesus mao ang Mesiyas, nagisaad na mao ang Mesiyas, mao makahatag nato kinabuhi walay katapusan. So ang atong relasyon diya sa Ginoo nagabase ni Jesus. Una, ang atong relasyon sa Dios nga nakabase kang Jesus mao ang usa ka makaluwas na relasyon. So giluwas ta ni Jesus kung nakay pagtuo ni Jesus diha. Sa atong magpabilin sa atong relasyon diha sa Ginoo,
nakabase ang atong relasyon sa Ginoo kang Hesus. Kung ito o kang Hesus, kung ang imong relasyon diha ni Hesus pinaagi sa atong Diyos, ba? Relasyon sa Diyos nga nakabase kang Kristo. Makita nato sa versikulo 3, yung nahidlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. So si Jesus nisulti ani sa mga tinun-an. Nahidlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. So usa ka luwas na relasyon kung aduna kay pagtuo diha ni Kristo Jesus. Diya pa, sa versikulo 6, ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya, pamoniton kini ug itambong sa kalayo aron masunog. Diba? Umala itong buhaton, mangahoy ta. Ako nakasulay mo pangahoy, bata pa ko. Nangahoy, mangita og sanga na malaya para makapasiga ka sa inyuhang na sugangan. So, nga na po, ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay o malaya, monitor kini o itambong sa kalayo aron masunog. Ang mga tao, or kita mga tao, sa atong kinabuhi, atong matubangon sige, pagmata nato sa kabutagon, is duwara ka desisyon na itong buhaton. Mubuhat kong maayo or dili. Ba? Mura na ito ang sige, pagmata nato, yes or no. Mura na atong una, magtrabaho ko or dili. So, dapat mura na itong matag-buntag, lakaw na ito, ang ato matubag sige kay dili or oo. Diba? Sa atong kinabuhi, wala po yung desisyon na mutuo ba ko ni Kristo or dili. O pabilin ba ko na konektado niya or dili. Sumura na atong sige, atong bangon matag-adlaw or desisyon sa atong kinabuhi nga ang tubag ra kay pili ra kag oo or dili. Wala na ilaing rason. Diba? Oo ra or dili. Magpabilin ba ko na matinumanon sa Ginoo or dili? Magpabilin ba ko na konektado sa akong Ginoo na mao'y naghahatag ng kusog matag-adlaw oo or dili? Mura na atong dapat i-decide sa ato ang kinabuhi matag-adlaw. Nara sa tubag na oo or dili. Mutuo ba ko na si Jesus ni nabanhaw ikan sa kamatayon, mao'y nagbayad sa akong mga sala, pinaagi sa iyang kamatayon, oo or dili. So, giingon na, kinsa itong dili magpabilin, kang Jesus, may isama sa usa ka sanga, ng ilabay, o malaya, dayon itambong sa masunog na kalayo. Aron masunog. Pasabot na i-cast out ka sa ilapang giingon, eternal fire, mao sa hell, katong dili mutuon ni Jesus, kay tungod walay bisag unsang pamaagi na makaluhas panimo pinaagi lamang ni Jesus. Si Jesus lamang ang makalupas kanato o wala na ilain. So muna siya, ang atong desisyon muna ang sige, itawag na siya crossroads sa mga tao. Magpabilin or dili. Muna na ato ang desisyon matag-adlaw sa ato ang kinabuhi. Inumdumi na ang atong relasyon diha sa Ginoo nakabase diha ni Kristo Jesus. Kung ito ka or dili, magpabilin ka o dili. Padayat ta, ipanayag usab sa teksto nga ang atong relasyon sa Dios nagasalig nga relasyon. Dili ra makaluwas na relasyon, dapat dependent o ang imong relasyon. Nagsalig ka ni Jesus. Diba? Sa akong gingon, nakabase ni Jesus
dapat dependent ka, di ba? Dili na katama na makaingon ka na magpabilit ko ni Jesus kaya dunay kaluwasan. Dapat nagasalig po ka ni Jesus ang usa ka relasyon. Diba, ang idea sa usa ka sanga, kung ang sanga na sa yuta, dili na wala makabunga. Diba? Ang sanga, kung nasa yuta, dili ko na mamunga. Dili lang siya konektado sa source sa gamot. Diba, sa kahoy. So, dili na siya mamunga, dili na siya ang iyang mga dahon, malaya na, kaya hindi na siya konektado sa root or sa kahoy, sa ugat, diba? Sa ugat, sa kahoy. So sa ato ang una-una, or atong dalon sa ato na makaingon na makabuhat na sila mga bisag unsa nilang buhat doon, na dili sila konektado sa Ginoo. Makabuhat sila na magkinabuhi sila na matarong na wala ang Ginoo. Wala lang Ginoo ingon sa mga ubang tao. Kaya na ako na wala ang Ginoo. Basta akong ingon, ang usa ka sanga dili gud mamunga kung dili konektado sa kahoy o sa iyang ugat. Ang mga source sa mga nutrients dapat mamunga ang usa ka sanga. Diba? Dapat konektado siya sa iyang tibuok na kahoy o sa iyang ugat. Ano makahatag niya nutrients, mao'y makabunga niya. So, usa ka tao po, kung naguna-una siya na mahibog-buhat na niya, ma-successful na siya sa iyang kinabuhi, malipay, aduna rin kalipay sa iyang kinabuhi, aduna rin kalinaw sa iyang kinabuhi, kung dili siya konektado, kung wala ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Makaingon siya na makaadto ako sa langit, sa heaven, kung wala ang Ginoo. Usa anak, di ba? Pasabot anak, o makaingon ka na makaadto na ka sa langit na walay dili pinaagi sa Ginoo, wala ko'y nakabuhat anak. Kaya pinaagi lamang ni Kristo mo'y makabaton ka na aduna kay one-way ticket or padulong nila sa langit. Diba? Makita na ito. Diba? Sa ato mga nakita ng mga tao na walay mayroon sila na wala makabuhat na sila na wala ang Ginoo. Makita ko na ito na ang ilahang wala sila kalipay, wala sila satisfaction. Diba? Sige na sila pakita para malipay sila, pero at the end of the day, wala doon. Empty doon ang ilahang nakuha. Diba? Dili ko malipay. Makasulay po taana. Diba? Makasulay po taana na makaingon ka na panahon na wala ka ni nangayo sa Ginoo, panahon na wala ka ni nangayo sa Ginoo, nanikamot na ka sa iyong kaugalingon, makaingon mo ka na wala doon. Wala purusto ang paningkamot. Wala nga po bili ang paningkamot. Kung kayo mga question ka, tanan akong kusog, akong gibuhat, tanan akong nagbaho ko, nagita akong kwarta, naningkamot ko para makauna akong pamilya, pero at the end of the day, wala niya po ka nasatisfy. Ngayon niya po ka naikulang. Wala naikulang. Magkakaya po ko nalipay. Kaya wala naman ka nagpabiling diha ni Kristo. Wala ka ni nagasalig or nag-dependent, nagtapot diha sa punuan. Diba? Ang dependent or sa English pa nagasalig, dapat dependent ka. Diba sa bata-bata, gusto ko ito mag-depend sa atong inahan, amahan. Mapa ay kwarta, pagpalit ani, sige tagpanawag, dapat dependent ta.
Diba sa ato ang kinabuhi, magkadakot ta, mawala naman to atong dependent sa atong amahagnan. Ganahan na tayo itong muhawa sa balay, kay dapat kanagod independent ka, makabuhi ka ikaw ra, mausahay ka na ato ang mahuna-hunaan. Ganahan ka na makatintog ako, isa ka kura usa. So at the end of the day, makaingon ka, nagmahay na noon ka, kaya dapat dependent ka sa ato ang Ginoo. Yan po na ato ang makuha na to sa atong relasyon diya sa Ginoo. Ikatulo, muna ang importante kung atong relasyon diya sa Ginoo, dapat before that, pabilin ka mo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili ka mo makabunga gawas kung magpabilin ka mo kanako, sama nga akong usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa pulungan. So muna ang pasabot ni Kristo Jesus ay ang mga tinunan na before siya dakpon, dapat magpabilin ka mo kanako aduna para makabunga sila or kita. Next, dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. So muna ito ang kung magtanong ka, nagstorya ni Bransito atong Friday ba? Itong gikan sila tabas sa itos babaw, mga saging, kita na nakasulti ko na usa nga makabunga ang usa ka punuan or nga na ba, tambok ang yuta. Nandindot kayo, tamnan daw ito ilahang gisapsapan nito, ikuha ang sagbot, kay tambok kay ang yuta, kusog kayo mamunga ang unsay mo itanong dito. Naka-harvest sila, nakakuha na sila saging dito na daghan. So makita na ito na dapat ang imong sanga konektado sa punuan, mao'y makahatag ng nutrients sa atua. So kita mga Kristohanon, ang importante kung konektado kas ni Ginoong Hesus kanunay, ang importante na relasyon dapat nato i-cultivate is kani dapat mabungahon relasyon kanato ni Kristo Jesus. So muna ang scope sa atong relasyon diya sa Ginoo. Kung naka-relasyon diya sa Ginoo, aduna na kay kaluwasan, di ba? Makaluwas na relasyon. Kaduha, dapat dependent na ka sa Ginoo, dapat nagasalig na ka sa Ginoo. O kini katulo, dapat nimo gawas sa imuhang kinabuhi kung ato na kay relasyon diya sa Ginoo. Mabungahong relasyon. Ingon ni ana ang atong relasyon sa Ginoo. Dapat mabungahon. Kung dili mabunga usa ka kahoy, usa ka sanga, usa may minundol atong storya ni Jesus na siya nakita na kahoy na wala na bunga, higiinan ni Jesus, nag-isulti si Jesus, pagkaugma ato, gilantaw ni sa mga disipulo, ang kahoy nalaya, namatay, kay wala na bunga. So na, dapat ang atong relasyon diya sa Ginoo, mabungahon. O kini na mabungahon na relasyon, dahil dili ni optional. Na, mayon ka, ulang ko labot na. Option naman na. Iba ka na optional kaya pwede makapili. Mabunga o dili mabunga. So kung nakaadula kay tinut-anay na relasyon diya sa Ginoo, dapat mabungahon ang iyong relasyon. Ang pagkakristohanan nimo adunay bunga. Dili ra na tama na ka sa relasyon na makaluwas. Ba? Sa gingon ako sa relasyon nato sa ato ang Ginoo na tulo ka buok na may tabo. Ba? Na kay makaluwas na kalawasan na relasyon ang gihatag ni Kristo Jesus na kay pagsalig diya sa Ginoo na dependent ka sa kaniya, dependent kaniya sa may gingon. Diba? Yang gingon, dapat mamunga kita. Dapat na bunga kung konektado ka
diha ni Kristo Jesus. Usa ka ebidensya na ikaw or naibunga sa imong kinabuhi is mga i-produce na dili imuha ba. Muna ang usa ka bunga na mapakita nato diya sa pagkakristohanon nga ang bunga dili it's not about ikaw. Ang bunga na magawa sa imuhang kinabuhi mo'y makapahimaya diya sa Ginoo. Ang tinud-an na ira, ang bunga sa kinabuhi nagpasabot na tinuod ka na sumusunod ni Kristo Jesus. Na tinud-anay kung kang nagpabilin niya kaniya. Ang tinuod na pagsalig niya ni Kristo Jesus nagpasabot na dunay kay tinud-anay po na nagpabilin ka ni Jesus. Sa atong gingon, ang Ginoo kanunay ko siyang nagasik o relasyon kanato matag adlaw. Kanunay siya nagasulti kanato na dapat aduna kay oras kanako, dapat aduna kay panahon kanako. So muna iyang giingon sige sa ato ang matag adlaw. Sa ato ang kungkuan, para aduna kay magbunga ang imong kahoy unsa nang buhaton. Sa itong buhaton para adunay mabungahon ang usa ka kahoy. Diba iyang sapsapan, iyang ikuha itong mga mananap ng tulo atong mga kahoy. Sa ato ang teksto karon, tingon dira sa ako ang matuod nga punuan sa paras, kung akong amahan mao ang tig-atiman. Putlon niya ang tanang kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahimlo o mamunga daghan. So sa ato ang pananon, kung mananon ta, dapat nato pulungan gud para mulambong, para mamunga. Ito muna ang buhaton sa usa ka tanong kanang mga magsasaka. Diba, para adunay mabungahon ang usa ka kahoy, dapat pulungan niya iyahang mga pananom para naibunga. Sa to ang kinabuhi ko, pulungan mo sa Ginoo. Unsa man yang mga ipulungan to, unsa tong yang ipagtangon na mga butang para mamunga ta. Una, yung pulungan ng imuhang karakter, ang imuhang attitude. Ba? Pulungan nimo ang iyahang ikaw para mausap ka, imuhang panultihon ba, o imong huna-huna ba, o imong mga ibang himo. Saya na kung saya na pagtangon yung trabaho. Diba, kung wala na himuot ang Ginoo, kung wala ka namunga dira sa imong trabahoan, usay himuon pala sa Ginoo na tagtangon niya, ba usay tagtangon na niya kay wala na ka nagpabili niya, usay tagtangon na niya kay wala na kay oras sa Ginoo. Tagtangon ang imong mga batig batasan kay wala na himuot o wala na lipay ang Ginoo, aron mamunga ka. Muna ang usahay sakit, diba? Sakit kay tagtangon ang usa ka butang na naganahan na nimo ng buhaton. Makaingon ka na nalipay ka sa imong trabaho, pero wala nalipay ang Ginoo sa imong trabaho kay wala kay panahon kaniya, wala kay panahon sa imong pamilya, wala kay time sa Ginoo, wala kay mga butang na pagapulungan sa Ginoo at aron mamunga kita. Muna ang i-work sa Ginoo sa ato ang kinabuhi para mamunga ta ba
ang ingon ganina ang magpabilin sa Ginoo dapat nagoy kalipay. So muna ang mga gitawag na o kuan refine, diba? Kung ang gold o ang silver aron mo shine siya, iba ibutang na sa kalayo, mawala to mga hulgaw sa usa ka gold, yung paggawas ana sidlak na ito usa ka gold, kay giayo na siya sunog sa kalayo. So kita po, kung mamunga ta, ayohan ko ta sa Ginoo aron mamunga ta diha sa iha. Una pa, o sa makausap pa, ang pagpabilin ni Kristo ngani dapat na ay marka na ay kaluoy diha sa iyang katawhan, adunay pagpaubos bisag sa kalisod sa kinabuhi. So muna ang mga usa ka ehemplo, example nga i-define ta sa Ginoo, tulungan ta sa Ginoo, muna ang usa ka mga marka na mahitabo ka nato. Natay kaluoy, compassion sa mga tao, natay pagpaubos, mawala na imong garbo, diba, magkagamay na imong garbo, na nakay-pagsalig sa plano sa Ginoo, na nakay-desire na mo serbisyo sa katawan sa Ginoo, sa simbahan, na nakay kasing-kasing na motabang sa imong mga isig katao. So muna ang usa ka mga example na mugawas na mamunga sa imong kagalingon. Diba, kung ang kahoy na giayog at timan, kung ang mangga giayog at timan, giayog pulungan, ang sigawas na ba, lamig kayo ang bunga, tamis kayo ang bunga, lamig kayo ang mangga. Ba, sa ato abot, ang mamunga, adunay nindot na prutas or bunga sa atong kinabuhi. Na malipay ta, dili na kita ang malipay po ta, malipay po ang ubang tao. Dapat nato i-understand na ang prutas sa kinabuhi o ang bunga sa kinabuhi mao ang gugma o ang kalipay na mag-awas-awas sa atong kinabuhi. Kung atong relasyon diya sa Ginoo nagabase o paghigugma o kalipay niya ng Kristo Jesus, then makaproduce tag bunga sa ato ang kinabuhi ko. Kung ato ang relasyon diya ni Kristo Jesus nagabase o nagbase sa iyahang gugma, nagbase sa iyahang kalipay, dili nagabase sa atoa. Kung nagabase sa Ginoo o nagabase sa atoa, magsalig mata sa atoa na dapat ang karon malipay ko, karon dapat may gugmaon ko. So mauna mausap-usap man atoa gusto, karon dapat may gugmaon ko sa kaigsoon o nga dili na ko may gugmaon. Kung nakabase ka sa iyong kagalingon, pero nakabase man ta sa paghigugma sa Ginoo sa iyahang kalipay, so nga itong magbunga ana is kalipay po ang gugma po ng gawas. So akong relasyon diya sa Ginoo tungod kay nagapabilin ta diha ni Kristo, kay mao ang pagkahigugmaon, pagkamalipayon ng relasyon diha kaniya. Despite sa mga kalisod, mga problema, mga pagsulay na atong giagian, kung nagasunod ka, nagpabilit ka diya sa atong relasyon diya sa Ginoo, aduna tay paghigugma o makapalipay or joy na relasyon diya sa ato ang Ginoo. So yung gingon, sa akong gingon pa na ang kinabuhi ni Kristo sa kalibutan sa una, kay ang kinabuhi o suffering, bakalisod. Wala siya na kinabuhi diri na nindot kayo, ayahay. Pero ang kinabuhi ni Kristo Jesus sa una diri sa kalibutan, kinabuhi kalisod. Pero aduna siya kalipay
o paghigugma ng relasyon diya sa iyang amahan. So, ang pagpabilin diya ni Kristo Jesus, adunay kalipay, paghigugma, nakita rin maka-access, nakita rin ang tao rin kita maka-access, o ang tao maka-access kung adunay sila yung relasyon diya sa Ginoo, o adunay siya pagtuo ni Kristo Jesus. So muna ang atong relasyon diya sa Ginoo. Ang katuhang relasyon na maka-apekto sa atong pagpabilin diya ni Kristo Jesus, mao ang atong relasyon. Ato sa basahan 7 to 11. Kung mapabilin ka mo kanako, o akong mga pulong mapabilin ka ninyo, makapangayo ka mo bisan unsa kung madawat ninyo kini. So muna ang usa ka timailhan, ang saan ni Kristo Jesus, kanato kung mapabilin kita kaniya, kung mangayo ta bisan unsa, kung madawat na to kini. Pero kinsa man itong pangayuan, ang siya day, pangayo ka mo, kung ang ako mga pulong mapabilin ka ninyo, makapangayo ka mo bisan unsa o gawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, ipasindunggan ang akong amahan o sa inyo niinay ka mo mahimo akong tinunan. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako, magpabilin ka mo sa akong gugma. Kung tumalo ninyo ang akong mga sugo, magpabilin ka mo sa akong gugma, sama nga akong natuman sa mga sugo sa akong amahan o nagpabilin sa iya. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay o mahingpit ang inyong kalipay. Diba? Una, gisultihan ta ni Kristo para unsa makabaton ta o kalipay. Dili na makabaton tag kalipay, pero mahigpit ang atong kalipay. Lahi pa na makabaton tag kalipay o mahigpit ang atong kalipay. Kung makabaton na tag kalipay, taon-taon anak, mawala na po ng kalipay. Dapat, tungkol ni Kristo Jesus, mahigpit ang atong kalipay, na busag na kay problema, na kay giagian. Pero tungkol sa gisulti ni Jesus, tungkol ang iyang pulong nag-uban ka niya, tungkol kaya nagpabilin ta ni Jesus, natay hingpit na kalipay na dili mawala, dili makawang. Diba? Kung ikaduhang relasyon, na dapat atong mapektuhan ang atong relasyon sa mga magtotoo o atong mga kaigsuunan sa pagtuo. Kung ano natin hingpit na kalipay diha ni Kristo, sa akong gingon, mabungawon ta. So atong pagkabunga, mo-overflow ni sa atong mga ubang relasyon. Kung hingpit na imong kalipay diha sa Ginoo, mabungahon na ang imong kalipay diha sa Ginoo, imong relasyon, magawas ni siya sa ubang imong na relasyon. Una ana usa ka relasyon nato sa ato mga isig katao. Isig ka matuto, ang totoo diya ni Kristo Jesus. Una ana, ato ang relasyon diya sa ato ng totoo, dapat gidumala sa pagsunod sa mando sa Ginoo. Dapat ang atong pagrelasyon sa magtotoo, dapat gidumalaan or gimanduan sa Ginoo. Masabot, sa atong teksto, kini mao nga akong sugo, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo, kamo ako mga higala, kung buhaton ninyo ang akong gisugo kaninyo, kini mao ang sugo ko kaninyo, mahigugmaay kamo. In other words, dapat ang atong pakigrelasyon sa ubang tao nagabase sa kung unsay ganahan sa atong Ginoo. Nagabase kung unsay gibuhat ni Kristo Jesus sa iyahang mga kaigsuonan. Dili nagabase kung sa atong ganahan. So kung mutano mo kung saan na ito pag-relasyon sa ato ang mga isig katao, dapat nagabase na kung sa'y ganahan sa ato ang Ginoo.
pagsunod sa mando sa ato ang Ginoo. Dapat ang Ginoo ang nag-direct sa ato ang pakikirelasyon sa magtotoo na to. So ang pagpabilin ni Kristo o ang pagsunod ni Kristo, nag-call na siya. Hindi na siya magbulag. Dapat call ko na siya. Ang magpabilin ka, kung magpabilin ka ni Kristo, dapat nagsunod po ka niya. Hindi na kayo magpabilin ako. Hindi po ka magsunod. Ba? Muna ang dapat ato ipakita usa ka tinod na muna ang usa ka pagpakita na tinudunay ang imong pagsalig diya sa Ginoo. Usa po na makapakita og bunga sa ato ang kinabuhi diya ni Kristo Jesus. Kaya nga naman, tungod kay sino na tayo makahigugma sa ubang tao kung maayo siya kanato, di ba? Dali na kayo ito makahigugma sa usa ka tao kung maayo ang usa ka tao kanato. Pero katong dili maayo na to, katong kontra na to, lisod kay higugmaon. Pero ang gingon ni Jesus, pahigugmaay ka mo sama nga nahigugma kaninyo. Diba? Kini lang akong sugo kaninyo, pahigugmaay ka mo. So, dali na kayo makahigugma kita sa tao na doon ay tanan o nahigugma po nato. Pero ang atong paghigugma niya sa ubang tao, sa ubang magtotoo, dapat nagdumala or nag-govern something that laro pa sa atong panginahanglan. Ba, dali ito makahigugma kung ang usa ka tao natay pangayoon niya or natay kinahanglan niya. But ang atong paghigugma dapat dumala sa pagsunod niya sa mando ni Ginoong Hesus. Namely, kung kinsa si Jesus, kung sa iyang gibuhat kanato para ma-provide ka sa ato ang kinabuhay ng way dayon, or walay kinabuhay ng way katapusan, siya ang pan, diba? He is the bread, siya ang pan, siya ang suga, siya ang living water, siya ang tanan, the true vine. Mag-ingon na, siya ang nagahatag o kinabuhi kanato. Nakita, doon natin kinabuhi. Siya ang makahatag ana, kinabuhi, kusog, tanan. Siya ang makahatag ana tanan. So ang atong paghigugma or pagrelasyon sa ubang tao dapat nagabase sa mando sa Ginoo. Ang mando niya mao ang paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Mura na ang mando dapat maghigugmaay kita. So unsa man ni paghigugmaay? Unsa man na love? Mao ang atong paghigugma sa magtotoo dapat gimarkahan sa gugma nga sakripisyo. Diba? Kabalo mata na ang love sa atong Ginoo diri kay sacrificial love. So, ang paghigugma ko nato sa atong magtotoo na aduna po'y gitawag na sacrificial love. Pasabot, dili ra na mag-enjoy ta sa company sa ubang tao ba. Comfortable ta sa matag usa or natin mga nindot na pagbati sa matag usa na nalay kalipay matag adlaw. Pero giingon dira sa teksto ni Jesus, ang labing dakong gugma na ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingong niyang kinabuhi alang kanila. So muna ang labing dakong gugma na ikahatag nato sa atong matotoo mao kinabuhi alang kanila. Ang kaugalingong kinabuhi nimo, ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang sa kanila.
Laki sa'y makabuhat ani na makahatag ang imong kaugalingong kinabuhi para sa imong isig katawo. Balisod, isod kay muhatag kag oras sa ubang tawo. Unsa na lang na muhatag kag imong tibuok kinabuhi sa ubang tawo or imong isig katawo, isig kay suod sa pagtuo. Ato lang kuan bugat man paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang sa ubang tao. So, ano lang, si Jesus, gipakita niya ang iyang pag-gugma sa Ginoo, pinaagi sa pag-sacrifice niya sa iyang kinabuhi diha sa cross. Para ma-enjoy na to ang kinabuhi diha ni Kristo Jesus. So, kung magpabilin ta sa iyang gugma, sa pagtuman sa iyang mga sugo, ato ang kinabuhi, markahan na dili ta mo give up. Giving up what we want for others in love. Atong i-give up atong ganahan para sa ubang tao, muna ang usa sa paghatag sa imong kaugalingon ng kinabuhi. Mo give up ka sa imong ganahan para sa ang ubang tao ang imong matabangan. Usa ka example mga parents, di ba? Imong i-give up imong ganahan para malipay ang imong anak na nakaikahatag. Naka-i-give up sa imong kaugalingon para ang imong anak malipay na makita ka malipay. Wala imong pagpakita o paghigugma sa imong anak, di ba? Naka-i-give up imong oras, imong i-give up para makapanahon ka sa imong anak, imong trabaho, imong oras sa panahon na mo trabaho ka, imong i-give up sa kanang orasan para makatambong ka sa event sa imong anak, para na graduation or sa event sa school, para mapakita ko na yung gihigugma imong anak, naka-i-give up ng butang. So kita po, sa atong mga Kristohanon, lisod kayo i-give up para mapakita nimo ang imong paghigugma sa imong isip katao. So muna ang pasabot anang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Naka-i-give up sa imong ganahan para ang imong isip katao, imong kauban sa pagtotoo, mapakita nimo ang imong paghigugma niya kaniya. Para makita niya ang imong paghigugma, naka-i-give up nimo ang imong ganahan para doon makatabang niya. Isa nakabuhat na naka-i-give up, naka-i-surrender, naka-itog yan sa imong kaugalingon para mapakita nimo sa ubang tao na malipay na naghigugma ang imong igsoon sa pagtuo niya kanimo. Bato hinumduman kanina relasyon ni sa ato ang kaigsuonan sa magtotoo, mga sumusunod ni Kristo. So may usa ka scope o usa ka relasyon sa usa ka magtotoo. Dapat ang imong pagigugma sa imong magtotoo gimandoan sa Ginoo, nagsunod ka sa mando sa Ginoo. Ikaduha, dapat ang imong paghigugma, imong ihatag ang imong kaugalingon nimong kinabuhi alang kanila. So muna ang command ni Lord sa man, maghigugmaay ta. Ang iyahapong usawan paghigugma, mao ihatag imong kaugalingon na kinabuhi para sa imong kaigsuonan. Ikatulo, dapat ang atong paghigugma adunay katuyuan nga nakasentro kang Kristo. Bausahay, wala man ta maghigugma ko kung nakoy kailangan niya. Nagapasi man ta sa nakasentro atong paghigugma sa atong kagalingon usahay kay kinahanglan niya. So, pero ang tinuod na paghigugma ay ang tinuod na relasyon, ang katuyuan ng kasentro kang Jesus. Ang Ginoo naghatag nindot kay na purpose para ang katuyuan para sa ato ang mga higala, sa ato ang mga higala na magtotoo ni Kristo.
which is mauna ang Ginoo nagpabalo, nagpakita kanato ang Ginoo ganahan siyang ipabuhat kung sayang ganahan pabuhat. Ang Ginoo wala siya gihatag og mga pagsulugoon or mga sugo na di nato gusto o iya tang gi-invite na og buhat kung saan apinta sa iyahang buluhaton. Dili na siya na, di ba, yung gingon sa itong teksto, dili ko na kamutagon ng mga sulugoon. Kaya ang sulugoon wala may ibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tagon ko kamo nga ako mga higala kaya ang gisultihan ko kuman kamo sa tanan akong nadungog kugikan sa akong amahan. So, ang relasyon nato sa magtotoo gisinturuhan sa purpose, katuruan sa Ginoo, mao gitawag na ta, dili na ta, wala ta gitawag sa Ginoo na sulugoon, but gitawag na ta kaniya og mga higala kay gisultian ta sa iyahang katuyuan. Maninton kayo ang saka kung imong higala lahi man ang kung nakaipatrabaho mubayad ra ka kaysa bayaran para nakaipatrabaho ka ng balay. Mubayad ka sa motrabaho para matukod ang balay. Lahi kung kulot ang imong higala, apil ka sa imong naman katuluan ba? Naman trabaho ng balay, nakamo sa imong mga higala kay isuunan, lahi ang fulfillment, lahi ang kalipay na imong magatod kung kuyog ang imong mga higala o panarbaho sa usa ka butang. Kaysa ang imong yung mubayad ka mo trabaho anang usa ka butang, so pag human ana wala gyapon kay nalipay kay mo nibayad naman ka. Nalipay ka kana human na, pero ang bawi ana sa pag-process wala ang imong kalipay kay nahuman na. Pero ang tubog ana wala ka nalipay kay wala ka man trabaho. Ikaw na po ang nakakagibayad kaysa ang imong kauban lahi ang kalipay kung mga honra mo kaysa ang kulong mo sa imong barkada na namoy katuyuan na maghinog o sa kabutang para na magtukod o balay o sa padira magtanong, lahi ang kalipay ang ma-accomplish nimo kung kuyog ang pusa mo na katuyuan sa imong barkada. So muna ang gibuhat ni Kristo ni Jesus kanato, gihimot ang higala niya para makabalot ta sa iyahang mga katuyuan ni pagbuhat kanato. So lahi ang sulugoon o iyang master, kay musugo ang master, ang sulugoon wala pang kabalo kung saan katuyuan ay pagbuhat niya sa iyahang master, di ba? So ang master ay kabalo kung unsay katuyuan ay pagbuhat sa sulugoon. Pero kita gihimo nga mataghigala sa Ginoo. So kulong na ta sa mga katuyuan. Kulong na ta sa katuyuan sa Ginoo na pagbuhat kanato. Giinbitar ta ni sa atong Ginoo na mubuhat og mga nindot nga mga butang at alang sa iyahang katuyuan. Iyang giusab ang ato ang paglantaw sa ubang tawo. Iyang giusab ang atong kaugalingon, atong ganahan, sa atong ganahan o sa atong kalipay, sa atong gipangayo, pag-ingon dira sa verse 7. Kung mapabilin ka mo kanako ug akong mga pulo, magpabilin ka ninyo, makapangayo ka mo bisan unsa nga ug mudawat ninyo kini. So muna ang usa ka pag-usap ni Kristo Jesus kanato, di ba? Gikan ta sa sulugoon sa una, gikan tag sulugoon karon gihimo tag higala kaniya. So kung higala ka, sama makapangayo ta bisan unsa kaniya,
ug yaning tubagon. Pinaagi sa iyahang ngalan. Makapangayutan niya, diba? Pinaagi ni Kristo Jesus. Ang dakong apekto sa ato ang relasyon diya kung mapabilitan ni Kristo Jesus is mauni. Ang atong relasyon sa mga dili lang magtotoo. Sa atong mga relasyon sa mga dili magtotoo. Wala na akong buta, dili magtotoo. Sa atong kalibutan, atong relasyon sa dili magtotoo or atong relasyon sa kalibutan. Si Jesus, ang ganahan niyang gi-prepare sa iyang mga tinunan, kaya sa akong giingon ganina, kani padulong na sa pagdakop ni Jesus, pagpatay, paglansang niya sa krus, iyang gianda mga iyang mga disipulo sa kinabuhi ng mga umaabot after sa iyang resurrection, sa pagkabanhaw. Sa giingon sa chapter 16, ganahan si Jesus na mabungahon ang kinabuhi sa mga tinunan despite sa mga kalisod sa pagsulay na ilang maagian after ani sa pagbanhaw ni Kristo Jesus. Kung kinsa man itong yung gianda mga tinunan sa relate sa pag-atubang sa mga sa kalibutan. Yang giingnan, gisultian niya sila nga ang tubag sa kalibutan sa mga sumusunod ni Kristo may sama sa tubag sa kalibutan kang Kristo. Usang pasabot na dahil sa teksto na to sa 18 to 20, kung nasilad kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan ni ini. Kasi pasabot kung si Jesus gikasilagan sa kalibutan, ang mga magtotoo po, gikasilagan po ang magtotoo sa kalibutan. So kung unsa ang gibuhat sa kalibutan ni Kristo, maupot ang gibuhat sa kalibutan sa mga disipulo o sa mga magtotoo. Kita, mga magtotoo ni Kristo Jesus. Sunod, kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan. Ingon na iya sa kalibutan. So kung nahigugma pa sa kalibutan, higugmaon po sa kalibutan. Pero wala kamo ta nahigugma sa kalibutan, gingon na apan gipili mo kamo gikan niining kalibutan na ug kamo dili na iya sa kalibutan. So gipili tas ni Ginoong Hesus ani na kalibutan na para dili na ta iya sa kalibutan. So wala ka na iya ang kalibutan kanato. Busa nasilad kaninyo ang kalibutan. So pinaagi sa pagpili ni Kristo nato, nasilad ang kalibutan kanato. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. So kita ang lesson nato sa kalibutan, kung gilutos si Ginoong Hesus kanato, ay kung gilutos ang si Ginoong Hesus sa kalibutan, lutoson usab kita sa kalibutan. Kaya nagasunod mata ni Kristo Hesus. Yan naman. Kingon sa 21, ito. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya na nagpadala kanako. Ay ang idea ra is kung gipersecute si Kristo diri sa kalibutan, ang kita po i-persecute po ta sa kalibutan. Dili ako nag-ingon na kung nagtuon ka ni Kristo Jesus, nindot na atong kinabuhi. Ang kinabuhing Kristohano ni Lisod, adunay pagsulay, adunay pag-BI-BI sa upang tao, sama sa gibuhat nila ni Kristo sa una, mawafod ato ang gibuhat. Mawafod ang buhaton sa kalibutan sa tuwa. So mula ang gingon na may sama sa tubag sa kalibutan kang Kristo. Kung sa ilang gibuhat ni Kristo atong kayato, mawafod ang gibuhat, ang buhaton sa mga sumusunod kaniya.
Kaduha, adunay kaluoy alang sa di magtotoo. Gisultian niya sila nga ang tubag sa kalibutan sa mga sumusunod ni Kristo na adunay kaluoy alang sa di magtotoo. Di ba? Ana ang si Ginoong Hesus sa 20 gilutos nila ako. Diba? Gilutos nila si Kristo. Pero naanak ko si Kristo Jesus na dapat aduna tay kaluoy sa mga sa kalibutan. Ba ikaw pa'y lutoson, ikaw pa'y muluoy sa lutos nimo. Ba, lain kayo. Pero giingon rin ni Ginoong Hesus, apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako kay wala man sila makaila kami nga nagpadala kanako. Maluoy na, ang kaluoy nato kay tungod kay wala sila nakaila sa nagpadala ni Kristo Jesus. Wala sila kaila kung kisa nagpadala ni Jesus, wala sila kaila sa Ginoo. Whereas kita nakaila ta sa Ginoo, kaila ta sa gugma sa Ginoo, kaila ta na ang pamaagi sa Ginoo mas nindot pa sa atong pamaagi ang rebellion, atong pagkasala is maba or gamay pa kaysa pagkadako sa grasya sa Ginoo. Kung ang kalipay o kapag-higugma nagikanda sa Ginoo magawa sa atong kinabuhi, ug ang atong kinahanglan atong natay tinud-anay na concern dira sa atong katawhan sa kalibutan, kung kinsa itong walay paghigugma, walay kalipay nagikan sa Ginoo, dapat magawa sa atong kinabuhi because itong wala sila kaila sa Ginoo. Dapat dili ta mo take offense sa ilang gipangbuhat kanato kay wala man sila kaila kung kinsa ang Ginoo. Tungod kay ang katawhan, ang kalibutan wala kaila sa gugma sa Ginoo, gugma sa Amahan na sa pinaagi sa ni Kristo. Lisod kayo. Kanina butang kanang kuan doon natay kaluoy or compassion sa English sa mga sa English kuan pa sa English ano kay dapat doon natay compassion for the lost. Ito mga wala kaila sa Ginoo, wala ila ni Ginoong Jesucristo. Listen me, diba? Ingon na to love your enemies, igugmaa ang iyong kaaway. Return good for evil. Palisod buhaton kung ang nakasala nimo, ang nag-away nimo, imong balikan og maayo. Balisod kayo buhaton na. Munay mo kaingon, lisod kayo buhaton kung ikaw ra. Mao kinahanglan ta mo pabilin diha ni Kristo Jesus. Kaya lisod kayo gugmaon ang imong kaaway. Lisod kayo ang gugmaon ang dumot kanimo. Lisod kayo balikan og maayo ang nag-away kanimo. Kay dili nimo kaya ang imong mubuhat na. So samtang dapat at magpabilin ko ta diha ni Kristo. Okay, maoy makahatag na itong puso, na makahatag paghigugma sa atong mga kaaway. Sa atong mga naglagot ko na to, sa atong mga kontra. Lastly, nanginahanglan pagsalig sa balaang Espiritu. So una, ang atong relasyon sa kalibutan ay lutoson ta, kaya muna ilang gibuhat ni Kristo. Kaduha, dapat aton na tayo paghigugma or kaluoy sa mga sa kalibutan. Kung kini ang hinahanglan ni umabuhat nato ni kitungo kay nagdependo ka sa balaang Espiritu or natay sa pagsalig diya sa balaang Espiritu. Una ang gisaad ni Jesucristo kanato. Muahan ni ang magpatabang nga mao ang Espiritu nga padayag sa kamatuoran nagikan sa Amahan
Padala ko siya gikan sa amahan ug magsaksi siya nitungod kanako. Sa akong ginon kaniya, dili ta wala tay kusog na makahigugma sa atong kontra sa nag-away kanato. Wala tay kusog na makabuhat og maayo sa nag-away kanato, nagpasakit kanato, ibalisod kay higugmaon na. Tungod kay gitagaan ta ni Ginoong Hesus og magtatabang. Ang magtatabang mao ang espiritu, ang balaang espiritu, makabuhat ta o paghigugma diya sa atong nag-away kanato, sa makabuhat tag maayo sa nagbiay-biay kanato. So muna ang dapat magpabilin ta diha ni Kristo Jesus. Sa kanintanang teksto sa Juan 15, nag-affirm na to balik-balik, naghatag na to affirmation na the only thing or the only way ang usa ka pamaagi na makailat ang Kristo Jesus or sa atong Ginoo is kana aduna tay relasyon kaniya na atong relasyon intimate atong relasyon sa atong Ginoo kay maoy nakasustain nato sa atong kinabuhi, maoy ang kanang na relasyon diya sa atong Ginoo nakaapekto sa tanan sa atong kinabuhi. So pasabot na ang atong relasyon sa Ginoo sa pagpabili nato kaniya ang maapektuhan na istibuok na kinabuhi sa tuwa. Dapat aduna tay mabungahon na kinabuhi sa tanang relasyon sa atong paghigugma sa isig katao kung unsaon nato pag-reach out ng atong mga kauban or mga dili ng totoo atong mga kaila na wala pa nakaila ni Ginoong Hesus. So muna ang ato ang mapektuhan sa tanan natong kinabuhi kung mapabilin ta kanunay diha ang Kristo Jesus. So muna ang sugo ni Kristo Jesus ato dapat magpabilin ta konektado diha sa iyaha kidahang maapektuhan. Tibuok atong kinabuhi maapektuhan kung dili ta magpabilin kanunay diha ni Kristo Jesus. Maabot na. Ang mga itlong amahan, salamat Ginoo sa kabuntagon, salamat sa mensahe Ginoo Lord na dapat adunay gani padayon gani magpabilin diha kanimo, padayon gani na magpanalipod kanimo, padayon gani na ikaw ang among tuunon.